Hello mga listeners, mayong hapon, ang oras alas 5:44, hapit na gid alas 6 sa iyong kagabion. Nya, salamat kayo sa inyong pagpaabot no. Nya pasensya kay nadugay-dugay pa pud. Hapit moabot sing semana ba no? Mga 5 ka adlaw ba? Pwede pa day mga kuan. Kaupat ng kadlaw no, nga ta kasumpay dayon. 3 days hapit maupat eh. Hapit na maupat ka adlaw no. Pasensya mga listeners kay nadugay-dugay na pud ba. Pero panikamutan di na gid mabot sang buwan no. Kasi baka yung tuban mga sambuan na po ni ron. Ni kamutan na mga listeners no, nya dira kumusaad bud kay usahay na mag mga kuan, mga kakulian sa ba mga listeners. Karon basa na ko dito sa comment no karon makuhaan ning kanang comment kasi daghan-daghan ra ba pud no. Una kong basahon si Jubilin Iliadora. Salamat Rudy, lipay kayo ko kay nasumpayan watching from Uguban, Tagvina, Surigao del Sur. Salamat kay Jubilin Iliadora no diya sa kuan Uguban Tagbina sa Surigao del Sur. Salamat kaayo nya. Sunod si Rose Antomambien. Part 12 please Sir John. Mo na ni no nya. Sinay Waluhan. Salamat sa dasig nga pag-upload. Pablo Waluhan from Bago Galera Davao City. Salamat kayo Pablo Sinay Waluhan. Pablo Waluhan sa Galera Davao City. Salamat kayo no sa pagpaminaw kanunay. Sunod si Cristel Ann Lauron. Salamat sa pag-upload sir. Nindot na jud kay siya kay while galuto ko naminaw ko sa drama dira. Dira balaan humanag kong luto. Mo upload pagino ta sir dasig lang. Dasig lang jud bisan daghan og sinahon nga tao. Cristel Ann Lauron salamat kayo sa imong ano na yung pagpaminaw no sa mga drama. O pasensya nga dugay-dugay ta karon pero dasig gyapon no. Sila Sido, salamat kayo sa pag-upload kay salamat kayo sa pag-upload kay ambot makabuang ni drama kung dili masundan ang sunod na yugto. Relax lang. Relax na kay ano, lisod po kinilang drama nung din, buang na. No? Relax lang no. Salamat kila sa Sido papaabot ang drama. Ano si Luz Biminda Orales, salamat jud kaayo idol sa pag-upload dayon sa part 11 amping sa kanunay sir. Amping sa kanunay Sir John, God bless. Salamat po kayo Luz Biminda Orales. Okay, so no, amping kanunay God bless sa di mo niya. Sunod si Paspaso ng gamay kay aron di kay mataas na. Rosie Daguhoy, tama din ka Lods. Wala ko yung Shopee kay wa pa man ko makauli di apo sa Qatar thanks sa pagbasa sa akong comment. God bless you Lods. Lisod ko din ano, kinam di kas Qatar Rosie Daguhoy no. Kini Shopee kay wag na ba sa Pilipinas? Lahi po siguro niya diha sa kuno sa laing lugar no. Mao sa laing lugar tinggali mga Amazon na no. Murag lain man ano kini Shopee ug kanang Lazada kay Philippines man mga listeners no. Mao day salamat kay Rosie Daguhoy no sa imong kuan. Pag paminaw ka na sa mga drama no o sa imong comment nya sunod si Juan. Salamat kay Dong Jan, always listening here from Taiwan. Salamat kay Joanno sa Taiwan. Salamat kay sa pagpaminaw niya. Putlon sila na ako magbasa aron di kay mo tantong taas atong intong vlog. Paminawan niyo ang part 12 sa Gugmang Binilanggo. Like the stars in the night. Ug karon mga higala di ta maglangan. Niadahin ang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang Binilanggo. To hold for me. Kumusta na pagpangita ni mo ni Talea Renante? Pera ka? Nga nung nangita ka kang Talea? Tubag ako! Nanawag si Roger ni mo? Oh! Huh? Usay mo sinultihan ka ron? Klaro na lang nga tinood ang gisulti ni Roger. Oo. Tinood nga dito ko sa ila. Huwag nangita ka ni Talea? Oh. Nga nung imo ni gibuhat ha? Nga nung nakita ka ni Talea?
Aron paghusay sa tanang kahasol nga niya sa kong hunahuna, Erika. O gusto pinakahasol ni mo, ha? Nga sa tanang tao si Talia pa man yun ang imong ipangita aron mo tubag na ng imong mga pangutana. Gusto ka mahibaw? Sunod ako. Renante! Renante, isulti na gusto mo isulti! Renante! Si Roger. Ginawag na sa pa. Hello? Roger, mahimo pa? Ayaw nagpanawag? Dinis doktor nanti sa bahay, Talia. Diha siya? Oo, sa may na. Ikaw. Ako? Oh. Ikaw ang iyang gipangita. Unsa? Nganong iya pa man kong gipangita? Na-interes na siya nimo. Gusto ka na niyang pahimusan. Oh. Kay inahan ka siyang anak. Roger, dili ingon ni anak si Dr. Renante. Tarong siyang tao ug dili siya mapahimuslanon. Labanan lang gyapon mo siya. Bisig nakita na ako ang iyang interes nimo. Talia, gibungkag na nimo ang ilang pagpayo. Roger, Ug ako lang katabang nimo. Ano babalik kinis na andan? Roger, mahimo baghunungan ako nimo? Talia, gipatuon ako sa Renante nga kasunod ta. Aron hunungon ka niya pagsamok. Mahimo magtubagon ko nimo Renante. Nganong nangita ka kang Talia dito sa ilang Roger? Tungod kay siya ang inahan ni Baby Renan. Ha? Dili ba? Dili ba siya ang inahan ni Baby Renan? Nahibaw ang tanan nga siya ang inahan ni Baby Renan. Pero nganong may adto pa man kaniya, ha? Aron pasultihon siya kung kinsa gyud ang amahan ni Baby Renan. Og misulti ba siya nimo kung kinsa ha, Renante? Let's say siya kung misulti siya! Nganong nasuko ka man, Erika? Dili gyud ay ka gusto nga mahibaw-an ko kung kinsa ang amahan ni Baby Renan, unsa? Og sukad pa sa sinugdanan, nahibaw ka og nakailagyod ka kinsa ang amahan ni Baby Renan. Renante, kuan? Dili ka makatuwag. Erika, gusto kong mabati gikan sa imong papa. Angan sa amahan ni Baby Renan. Unsa? Wala gi ko makaila sa tinuod nga amahan ni Baby Renan. Nganong mamakak pa magiging ka, Erika? Nga nahibaw naman ko nga bakakon kang dako. Renante, dili na lang ta maghiskot kung si kinsa man ang amahan ni Baby Renan, okay? Kaya ano? Nahadlo ka? Nga mausab ang dagan sa atong pagpuyo kung makaila ko kung kinsa siya? Ha? Kuan? Erika, nahibaw ka gyud sukad pa sa sinugdanan nga dili ko ganahan og bakak. Dili ko ganahan og sekreto. Gusto ko nga mahibaw permis tinuod. Pero unsay gibuhat nimo? Daghan kag gibakak nako. Wa ko'y gibakak nimo. Tinuod nga wa ko mahibaw kung si kinsa ang amahan sa bata. Okay. Dili ka man gyud kaha musulti na kus tinuod. Ako na lang ang musulti ni kus tinuod. Ha? Ako ang amahan ni Baby Renan, dili ba? Renante. Roger, nga na bang imo pa mag-isultihan si Renante ni anak? Nga naman. Nahadlo ka ba discourage siya nimo? Kung mahibaw siyang kasunod na ta? Pero dako ka ng bakak. Araw hunungan kang Renante pagpangita. Pagkasala ko taliyo. Huwag ako isa adi mo. Maningkamot ko magkatuog kapag mahal na ko. Roger. No!
Dili na tinuod. Dili ikaw ang amahan ni Baby Renan. Imposible ka na, dili ba? Ikaw mismo ang makasulti nga imposible ka na. Dako nang posible kung ikaw ang muplano, Erika. Unsa? No! Si Talia ang misulti ni mo anak, di ba? Gusto niyang gupon ang atong kaminyoon. Gusto niyang kuhaon pagbalik sa Baby Renan, di ba? Animal siya! Traidor! Ikaw ang traidor sa to kaminyoon, Erika. Nagmugna kang mga butang nga imposible aron imo kong magawngan. Gihatagan ko nimo anak. Pero gipaagi nimo sa paglimbong sa paggamit og mga tao. Italia! Renante, please! Ayaw pagtuo sa tanang gisulti ni Talia. Way gisulti si Talia nako. Kini ang nagtug-an ako sa tinuod. Folder. Mao na ang resulta sa DNA test namo ni Baby Renan. Imong gipa-DNA test si Baby Renan? Ako na pa din itis sa bata o ni Rinante, Erika. Ako, Papa, tungkol ka nagtuo ko nga nagbudhi sa imo kaminyoon si Rinante. O ka na ang dili na ko katugutan. Apan, migawas na tinuod. Nga ikaw ang nagmaniubra ni inintanan. anong inyo ni gibuhat ako, ha? Nga ano? Ikaw ang nagbuglag kadaot sa tong relasyon, Erika. Tungod sa pagmugna mugdakong bakak. Karon, ako ang mangutana nimo. Nganong si Talia ang gigamit nimo nga mahimong inahan sa akong anak? No! Ayaw na lang barugi ang imong bakak, Erika. Misulti na si Talia nako sa tanan sa nahitabo sa atong unang anibersaryo sa kasal. Misulti si Talia? Oh, gipugos ko siya sa pagpatugan. Gipangita ko siya aron mahibaw ko sa imong sikreto, Erika. Traitor siya. Traitor siya. Traitor ka, Talia! Oh, Erika! Asa ka? Upas ka sa traitor! Sunda siya, Rinante. Baby Renan! Lakaw na. Sige na. Sige na, abaya. Oo. Lakang. Ambi ka ng bata! Uy, ma'am? Ma'am? Rinan! Uy, ma'am! Saan ko tanan ng bata, ma'am? Erika! Buhay ang bata! Sauli mo si Baby Renan! Huwag mo tuman sa among gikasabutan si Talia. Pwes ang iyong anak ang magbayad! Oh, Erika! Ayaw! O sayaw! Inyo sa kinig tanan, Renante. Kung may dautang may tabo sa imong anak, tungod kay giugay pa ninyo ang tinuod. Inyo na lang unta ning ipagkatungam doon sa kamatayon. Erika! Ayaw ko pagkakatang! Inyo ni sa. Huwag na lang unta ninyo ugay ang tinuod. Erika! Ihatag ang lalang si Baby Renan! Dili! Arisiyan ako! Hangtod nga makabawas ko sa traidor niyang inahan. Erika! Asa ni mo dito na bata? Oh, hala, sir. Tuwa siya. Dagasag yan sa pagbata, Dok. Rinante! Kinabakuhan mo ang inyong anak sila! Kalaya sa Amerika, oy. Mahadlag masanta. Mura man nabuang. Gino! Gino! Dok! Ano? Lakaw, pangitag paagi nga masuda to ang guest room. Pero kanang di mahibaw si Erika. Aw, sa kisame, Dok. Pero, ikunar ba sa kisame, Dok? Bisan lisod buhata, Gino. Kinahanglan makuha ko ang akong anak. Muna na ang makikita niya ko ni Talia. Hindi na magpagkasal ka na ko. Para mo palayo na ni mo si Dr. Renante. Talia, kaya ko sa punta na ko sa magbag ang Dr. Renante. Ayaw kinig sunda. Kaya ko kinig sa minyo siya. Roger. Dahil bawal siya kasunod na. Basta pagkasal ako. Magkanaog ka. Pagkapaabot ko gano'n sa ka, magkataon sa pagmahal na ko. Talia, isa ako. Pagkaon na. Sakto na kasi na ngayon eh. Pagkasal ako. Ako na nang hunahunaon, Roger. Sige,
nangita si Dr. Renante nako. Ano na masab ka? Naibaw na siya sa tinuod. Nga siya ang amahan ni Baby Renan. Unsa pa may ang gustong pakigsultihan ako? Ilong, Baby Renan. Ilong! Nangitabo man eh. Traitor ang iyong inahan. Wa siya motuman sa magkikasabutan. Nga hungtod sa kamatayon nga dili siya musulti nga si Renante ang imong amahan. O kay anak ka man, ikay makatilaw sa akong kasuko sa imong inahan. Erika! Sulti ka! Abi ng bata! Unsa pa ba ito sultihan ha, Renante? Naibaw na kas tinuod! Nasuko ka na nako! Klaro na kayo magkiktipod ka rin talaya! Erika! Hindi na mahita po! Anong hugaw mo kaguna-huga? Inutil ko! Di ko maghahatag na ibang dagang anak! Huwag ka na nga naibaw na ka nga inyong anak ni Talaya sa Baby Renan! Naibaw kong maluhay ka niya! Huwag posibleng mahalo na ni mo siya! Erika! Ablihin ang pultahan! Anak ka kasuhan magsulti! Dili! Dili ninyo mahimong kaon gikan ako si Baby Renan! Erika! Maluoy ka sa bata! Nagsige na naghilak! Pagkaliapot si Bausa ni siya! Unsa may gusto ni mong mahitabo, ha? Sinutan si Talaya! Sa iyong paglapas sa pagkasabutan! Nagsamot din nga hagta siya kamatayon ng bawon na mamusik nito! Pero milapas siya! Erika! Di kapag yun makasabot! Ang resulta sa DNA test ang nagtug-an ako nga ako ang amahan ni Baby Renan ug dili si Talia! Sanda! Huwag yun ito sa muamton! Pasagin mo na siya, Renante. Patagin lang ang gata si Baby Renan. Ay, nerang gata, sir. Ambi. Erika! Erika! Kung dili man mo ihatag na mo si Baby Renan, kuha ala ning gatas! Dili! Erika! Mapas mo ng bata sa imong kabuang! Bahala na! Huwag ka ba kaluoy sa bata, ha? Bisan gamay lang, ha, Erika? Huwag siya kalibutan sa mga panghitabo. Bunga lang siya sa imong kabuang. Ikaw ang nagmugna niya, Erika. Unya karon pasakitan ni mo ang bata. Erika! Erika! Giyon sa namas Baby Renan! Nanuway siya magtingog! Erika! Erika, ablihin ang pultahan! Giunsa ni mo ang akong anak! Erika! Erika, ayaw pagbuhat uksa! Nga basulan mo hangtod sa hangtod! O ayaw ko pasok ka! May dautang mahitabo gani sa akong anak! Tungod yan ang imong kabuang! Biyaan na yun ka! Magbuwag ka! Erika! Ano, Dok, murag may duplicate man na may duplicate kayaw ni ngurto, ha? Toto ni, nauso naman ta. Mataranta na minunda. Kasi kuha ang duplicate na lang. Oh, sir! Sige, sige. Dok, dala ng plikit ka. May ganina ka na kanina yung kumpara ko ang yanan, paigos kisabi. Ambi dyan. Dala. Hain manini. Kanagan ba ining yawi? Ako ni pangita, Dok, bebe. Erika! Erika! Ito na ibuhat ni mo ni Baby Renan! Ganong nahilo mo! Basta si Roger. Kung magkasala ko niya, dili na magsamog pa nako si Dr. Renante. O dili na mahadlok si Ma'am Erika nga ma-interest pa nako si Dr. Renante. May nalantingaling magpakasala lang ko ni Roger. Usap na, Gino. Huwag ba yun matutuli ang yawi anong kwarto? Ha? Niya, Dok, hapit na yun mo ang tanang yawik testing taon. Sop! Niya! Abli na, Dok, abli na! Erika! Oh, Oh! hala! Dili! Dok, sa mas Amerika! Nagloko sa saog! Erika! Erika! Wala, si Dr. Renan, nagapo ni Amerika nga nakuyapan. Lalang, kuha si Baby Renan. Panagong mo speak sa kwarto.
Ayaw ginawa magawas dito, ha? Oh, Dok! Bibi! Dali, Bibi! Erika! Erika! Kinalaman nila siya sa ospital! Erika! Erika! Gino! Dok! Ada bang auto? Dali! Yes, Dok! Erika! Ito pa inihitabo ni mo! Gusto kay si Renante. Si tanalan siya sa ospital. O ba? Ginoo ko! Nausa man tawtos Ma'am Erika, uy! Nganong kalit man lang to siya napuyapan? Huwag na kita problema, Bayana. Iluspad kay siya. Gusto si Roger. Kinalamahanaw na sa kong kasing-kasing si Dr. Renante. Og siya lang ang makatapang nako. Dili tuod mawa sa kong una-una og kasing-kasing si Dr. Renante. Kung dili na ko ibalhin sa uban ang akong pagtagada. Ang akong una-una. Tingali. Tinuod sa pag-ilang gisulti. Nga magkatunan ra ang paghigugma sa usa ka tawo. Buotan si Roger. Ug mahal ko niya. Busa, dili siya lisod nga mahalon. Dok, musta naman sa Amerika? Giyati man na siya sa iyong mga doktor, Gino. Unsa ka siya, Dok, no? Kalit siyang kiyapan. Ang iyang doktor ang makatubagan, ha? At tingali sa sobrang stress. Bitaw sa Dok. Wa ko makasabot ni Erika, Gino. Kung anong daghang musuod sa iyong una-una nga mga imposible. Imposible, Dok. Gino, mauna si Erika. Talagsaon siyang magmahal. Pero nga ko taong miabot man taon anong istorya, ha, Dok? Di na ka, Gino, ha? Migawas na ang doktor nga nag-atiman ni Erika. Dear Diary, kinahanglang mahukom na ko para sa akong ug karon pa ko magatugkan nga usahay dili importante ang imong bation kundi ang naa sa imong una-una ug ang gustong buhaton magpalayo na ko sa sawang pag-tune ko na ang akong gugma ni Dr. Renante. Like the stars in the night, forbidden. Erika, kumusta na imong gibati? Renante. Shh! Ayaw paghilak. Sorry. Sorry sa mga kapuan. Erika, nahitabo na ang tanan. Nabuhat mo na ang mga imposibleng butang. Nataw na ang akong anak. Ug, salamat. Salamat sa imong pagsakripisyo. Huwag ka
Nayubos. Oh. Pero, nasuko. Wa. Tinuod. Sukad ako mahibaw igikan nga tiliha ang tanan. Ang tanan ninyong gibuhat. Natugat ko ang tinuod nga rason ini, Erika. Kung nga nung imo ning gibuhat. Renan. Imo ning gibuhat. Aron dili ko mawa nimo. Tungod kay mahal ko nimo. Dili ba? Oh. Oh. Mahal na ka. Mahal ka kayo na ka. Pero kinahanglan mo sali ka na ako, Erika. Kinahanglan tuhuan ko nimo. Kinahanglan tuhuan nimo nga dili mahitabong magbudhi ko nimo. Okay? Oo. Oo, Renante. Matuon ako nimo. Matuon ako. O ginahanglang mahalon nimo si Baby Renan. Sama sa tinuod nga anak. Oo, Renante. Ayaw ka bala kang kantaliya. Dili mahitabong nga mahimong kami. Tungod kay magpakasal na sila si Roger. Wa ka na angay kahadlukan pa, Erika. Nga babalhin kang taliya ang akong gugma. Tungod kay imposible na. Ikaw ang akong gipakaslan. Busa, ikaw lang ang akong higugmaon hangtod sa kamatayan. Salamat. Dili ikaw na, ha? Kaya makiksulti ko sa imong doktor. Nahitapog yun ang atong gikahadlukan ni Nante. Ha? May bad news ko, Dr. Renante. Unsa, Dok? Unsa ka na? Di ba positibo si Erika sa BRCA gene or breast cancer susceptibility gene nga posibleng nasunod niya sa iyang mga katiguangan? O gikinahanglan niya ang treatment or ang last option mo ang prevention, ang removal sa iyang duha ka ovaries o fallopian tubes. Dok. Pero, may treatment na siya, di ba? Wa, Dok. Unsay wa? Kanunay siya yung magpa-check up ni mo, di ba? Sugad sa adlaw nga nagpa-check up mo, wa na mo balik ang imong asawa. Pila na ron ka tuig? Angay na unta nga natangtang na nato ang iyang ovaries. Sa una pa. Wa mo pakita ni mo si Erika, Dok. Pero, Wa, doktor. I'm sorry. Pero late na ta. unsay like na? May ovarian cancer na siya. Stage 4. Ug paspas kaayo ni. Ug doon na siya tumor sa tutoy. No, I'm sorry. no. Ay naman si Renante. Gusto na pong magawas. Love? Love? Love. Oh, nganong ibarog magka? Gusto na akong magawas. No. Kinahanglan mapabilin ta din sa ospital. Nga naman. O sisulti sa doktor. Erika, nganong gahi mo kag-o? Renante, nag-sorry na ko ni mo, di ba? Okay, promise. Maningkamot ko nga mahalan sa baby Renan. Total kaslo na naman ka si Talia ka, Roger. Promise, bagong Erika na ang mapauli sa ato. Di na ko mangigik ang baby Renan. Tungod ka anak na to siya, di ba? Ako nang iingnahan, di ba? Og ako na naisugdan. Magbanding na may permis sa baby Renan. Kitang tulo.
Sige na, mamaulit na ta. Nganong gipatuo ko nimo nagpa-doktor ka, Erika? Nganong namakak makanako? Unsay po mong ipasabot. Kung nagpa-doktor ka pa, suma sa imong pananghit sa unang panahon. Sayo unta na itong napangitaan o paagi ka ng sakit nimo. Dili unta nimo grabe. Erika, kinahanglan na batukan na to ka ng imong kanser. Unsa? Ginoo. Husto lang unta kini ako na hukman. Talia? Roger, Salamat ka. Nga nagawanaon ako pagpagkikita na ko. Roger. Hibaw ka. Nalipay kay ko. Nga ikaw ginamahigad ako. Nga makikita ka na ko. May ipangutana lang ko nimo, Roger. Unsa man ka na? Seryoso ka pa sa imong gitanyag na akong kasal? Oo, Talia. Seryoso ko. Pues, pakasli ko. Talia! Tinood ba na ako nabati ka ron? Masuot ka ng magpakasal ta? Mawala ka na ang bugtong paaging mahilo na ako, di ba? Og misaad kang... Bisaan kong mahalon ka. Hangtod sa hangtod. Paningkamutan ko. Roger, Talia, dili ka magbahay sa imong hukom ka. Nga magpakasal ka na ako. Dili ka magbahay. itugyan ko na kanimo ang tanan, Roger. Salamat, Talia. Salamat. Ako na labing malipayong binuhat karong panahon na. O salamat kayo. Sa labing daling panahon na, anda mo na itong atong kasal. Erika, love, Renante. Kalain sa kuko. tugon na sa tambal nga gi-inject ni mo. Erika, oras na. Uod sa'yo oras na. Oras na nga operahan ka. Renante. No. Erika, please. Patuon ako. Kinahanglang sundo na to ang gustong mahitabo sa doktor. Nahipaw na ko sa gusto mahitabo sa mga doktor, Renante. Gusto mo nga mutaas pa ang amang kinabuhi nga inyong mga pasyente. Pero layang akong kaso. Erika, Nahibaw ko nga kung mulampos man ang operasyon. Mapunan lang upipila ka buwan ang akong kinabuhi. Og mag-antos kung maghuna-huna nga mamatay ra gihapon ko. pero importante ang matag-adlaw sa kinabuhi nga mapuno nimo, di ba? At least, magmalipayon ta. Malimta na to sa mubong higayon ang imong sakit. Kung maoperahan ko nimo karon, makuhaan ko nimo sa kunha ka breast. Tanang oras kong mahinumdum nga may cancer ko, love. Erika, Musamot lang ang akong depression ni Ana. pero Love. Stage 4 na ang akong cancer. Dili stage 3. Dili stage 2. Labaw ng dili stage 1. Stage 4. Buti pa sa pot. 0% ng paglaom nga mabuhi pa kog pila ka tuig. Erika, pero
Pero unsa may gusto mong mahitabo, ha? Pagpaabot na lang, kanus akakuhaon sa Ginoo. Gusto kong mamakasyon ta. Unsa? Mamakasyon? Gusto kong kalimtan na may cancer ko sa mabong panahon, Renante. Erika, Pili ko magpa-opera. Gusto kong mabakasyon. Mamakasyon? Oh, samtang mo paabot ta sa adlaw sa itong kasal, gusto ko mamakasyon ta. Kuan, Gusto ko masulo ang tanan mong panahon, Talia. Roger. No. No, Roger. Talia, unsay, no. Unya na ito mag-upan nga. Kita lang duha kung makasal na ta, Roger. Talia, promise. Samtang dili pa ta magkasal. Dili ko pangahas sa dili mo gustong mahitabo. Roger. Okay. Unya tabagis ko itong bakasyon. Ato na kayo na tada mapapili sa itong papakasal. Kaya doon dapat yung mga seminar nga tambungan na. Sige. Sige. Mas maayo pa. Uy, hala. Ma'am? Dok Renante? Namauli lagi mo. Hansi, baby, Renan lalang. Dada sa among kwartong ibutang sakuna. lakaw na lang. Sunda si Ma'am Erika nimo. Ang dami lang siya daan o gata sala lang. Dali na, love. Pahuway ni sa kwarto. Love, ilang kong agakagod. Lagsik pa ko, uy. Hala. Kabalis eksena. Lang, Oh, porbida. Nauna sa mga diha nga. Nagnganga. Nagnganga. kuan ba? Nakurat lagi ko sa eksena, Gino, ay. Kay nga naman. Well, dugisog kay si Amerika sa dinhi pa si sabay. Pero karon, buota naman. Na, hinayon kaayo. Ay, naana mo dyan na basta masakit doon. Hindi na makarangki. Sa dyan tinag nasakit ni Amerika, uy. Oh, di ba sultihan naman? Taka nga, kanser. Ha? Oh. Cancer? Na, patay. Dalang, Uy, tawag ka ay. ay ng bata. Ay, ako na ihato sa bibirinan silang kwarto, ha? Sige pa, Talia. Kaon pa. Kinahanaman ng buka gamay sa adlaw sa itong kasal. Kaya nga naman di ay. Dili ko ngayon yung magbuda kung daot ko. Ang ayan ka bisag unsa. Gwapa ka, buotan, ug mahal ta ka. Salamat, Roger. Okay, humantog pa nga on. Magkuha na tag sinumar. Hello, kaibigan. Sorry nga maldita ko sa unang panahon, ha? Pero sugod ka ron. Mo promise ko na mga panggawa na kita ka. Ikaw lang makapafeel ako kung unsay usa kailangan, baby Renan. Sorry kaayo. May katawa ka. Oh. Kumusta mo duha din? Love tanawa, may katawa siya. Gipasalo na ko ni Arinante kay may katawa siya. Salamat nga okay naman duha. Okay na, me. Love, gusto kong mamakasyon ta. Okay. Asam ka gusto nga mamakasyon ta? Kanandapin sa paypayon. Sige, Erika. I-arrange na ko ang tanan akong trabaho. O ang akong mga pasyente. Dayon, iset na dayon na to ang atong bakasyon. Yes, yes. Bura.
Kang init na yung bura, oy. Di ano eh, bura. Nindutan, dapita, oy. Indot ba init kayo, kapoy kang lakaw. Ay. Ngayon sa day kay ko nga, kanang mahimong dato day dayo. O ka ngayon sa kung mamahimo ni mga asawa dyan, ano? Pa juga kabungbuon ako lang, bida Da, apik lang. Gino, sudo na mga butang sa cottage. Yes, sir. O, Dok. Oy, hala. Ayaw pagdagan ba? Uy, maumay ka diya sa bus. Hala, no? Tinuloy ko tingali nga love ni Ma'am Erika sa baby rin sa? Tingali. Ato na tala ako sa restaurant ha. Mga ata dito. Lalang, guniti una si Baby Renan kay gikumot na ang mga table napkin. Dali. Sorry ta na. Ako na lang. Ambi. Ako na suro niya. Dali, Baby Renan. Dali. Ato na daplin sa dagat. Baby Renan, ayaw pagdagan. Madagma ka. Dr. Renante. Talia? Ni asap ka din eh? Oo. Namakasyon dahil mo? Oo. Si Baby Renan ba ka na nagdagandagan sa bus? Unsa? Oh. Siya Talia. Nanambok siya, no? Ug migwapo siya usamot. Salamat. Salamat sa unsa. Nga ikaw ang nahimo niyang inahan. Nga misugot ka nga. Kalimpi lang nahitabo, Dok. Sorry. May mo bang muduol ko ni Baby Renan? Sure. Talia? Talia? Ay, makas Talia. Hindi rin naman ito siya gamay sala sa cottage pagbiyan ako. Misaliti ka siya sa babayon. Ako kapason. Lalang, apal sa Serenante o si Baby Renante, aron makakaon na to. Yes, sir. Ako na lang pa. Ako na lang maapas nila. Pero gamay ra kag kaon, Erika. Okay na ko pa. Paitang akong baba tungod sa akong tambal. Sir, luspad lagi tos, ma'am. Kabalang ba? Nagtanong, di ka ba ko na may mo pag magsigig komentaryo? May sakit siya. Grabe nga sakit. Mong ato na lang siyang sabto. Sir, mamatay gila si Ma'am Erika, sir. Ay! Sakit na, toy! Oh, no. Kaduha pag yun mo. Sa matawar, mga pa Ikaw ba? magkagaduha. Badlong-badlong ka na ako, no? Pero mas butang kang bak-bak. Hisgot mong kagkamatayon diha. Gusto ka, Gino. Hindi na magdugay si Erika. Oh, hala no? Oops! Hala! Nabungkag ang imong balay-balay nga bus. Kumusta naman mo si Roger, Talia? Si Roger? Okay na. Tinuod ba nga kasulod mo mo? Oo. Congrats. Salamat. Kumusta naman mo si Ma'am Erika? Okay lang. Wala problema. Nga na namakasyon man mo din, Dog. I mean, sa may celebration. Family bonding. O, kumusta naman ang tratamento ni Ma'am Erika kang baby naman? Abi mo, Talia.
nalipay na lang ko nga nakatuna siya sa pagmahal sa imong anak. Maayo noon, Dok. Mao na labing importante, dili pa. Husto ka. Importante kayo na. Iya ba ito ning idea nga mag-family bonding mi? Ah, Hangtod ba din? Gupo di mo ang akong kamalinawon talaya. Ma'am Erica. Erika, Unsa man. Nagsunod-sunod ka na mo ni Rinante. Nasayop ka, Ma'am Erica. Huwag ko mahibaw nga na makasyon sa mo din eh. Baby Renan, dali. Ma'am, ayaw na po doon ang bata palihog. Ayaw pagbuot. Ako ang inahan niya. Gusto ako'y magbuot niya. Palayo na mo, Talia. Ayaw ko ang among family bonding din, he. Kamu mo nagbuba sa mong bakasyon, Erika. Ganun di ako sa din. nga no, Roger? Doon na ba may obligasyon ninyo nga magpahibaw kung asa may mong bakasyon? Roger, Ni Roger, Ami. dali na. Aron ani magsabot sa maabot na mong kasal. Busa. Wa kay katukod nga mahingili na mo ning lapita, Erika. Kasludon mo? Oh. Kaslo na mi sa Talia. Busa. Palipay na lang mi. Og ayaw mig insulto ha. Sigurado kang magpakasal ka kang Talia? Ngano, ma'am? Nagtuo kang imong banan lang gyud mi apason ni Talia. Roger, Roger, hasta na. Dali na. Mamiya na lang ta din eh. No, Talia. Dili ka na uli po ni Erika karon. Ako ka maabot nga asawa. Busa. Gusto kong irespeto sa kanyang mga tawanan. Kaya dakos lang utang ka bubutunin mo. Labi na gid ikaw, Erika. Roger, dali na. Erika, Mamalintag Beach. Dadaan na sa baby Renan sa restaurant, love. Oh, asa ba mo ka? May kuon ako sa kwarto. Okay. Lapas dayon na mo. Kaya magsabot ako na asa ta mamalhin. Unsa man Talia? Naibaw ka ba? Nga hindi sila mamakasyon din eh. Ha? Wow eh. Talia, mangyo ulit ko nimo. Karon nga kita na ang may relasyon. O nga kasunon na ta. Please lang. Sulti ko sa tanan mo lakaw. Ilabi nag bahin kang doktor nanti. Roger, mahibaw nga ni asap sila din eh. Saksi ko ang Ginoo. Sulagba lang kini maong hitabo. Maginaot ko nga nagsulti ko tas tinuod. Nagduda ka na ko? Nahibaw ko. Nga mahal mo si doktor nanti. Natural nga magdudag ko. Roger, dili ko traitor na ikasabot. Please lang. Ayaw ko papati ang mga bubuka kang doktorin nante. Kinahanglan sila ang magpalayo din mo. Hain mo kang inang cottage ni Talia o Roger. Klaruhon ko na ako, Bi. Kung tinuod ba silang kaslo nun? Ayaw papaka. Ibaw ko. Nangabubuka kang doktorin nante. Natural ka mga bubuho ko. Oh. Kinewa ako. Nasiyag na sa mga kasing-kasing. Sukat pa sa sunudan. Si Roger karon. Roger, Usa ka nang yung gipanulti. nahibaw ka ng daan, anak. Ug misaad na kumaning kamot kung mawha siya sa kunahuna o kasing-kasing. Mabit ang gusto ko magpalayo ka na kang doktor nanti. O sa inyong anak. Kaya gusto ko mamatay ka ng imong gugma sa doktor. Oh, kugma. Nahigugma si Talia sa akong pana. Roger, misaad kang tabangan kung malintan ko si Dr. Renante. Hangyo ko ni mo. Shit! Ayaw na pag-away Ayaw kong dudahin. Wala lagi ko mahibaw nga ni asap na sila din Kasi luang magdudag yapon ko. Magdudag ko rin. Kaya nabaw ko ganun misugot kang may mong inahan sa anak ni Dr. Renante. Tungkol kay gihigog man mo ang imong agawon sukat pa sa lugdanan. Dili. Huwag na, Roger. Nahibaw ko dili ko ang nagtukod mo. Ano masugot ka sa plano ni Ma'am Erika? O dili, ang dako ni mong gugma niya. O, lagi. Nahigugma ko kang Dr. Renante.
Saan ka tabangan kung mamatay kini dili ba? Basta, patya kini Roger. Patya nga kung gugma kang Dr. Renante. Nahigugma si Talia sa akong pana? Saan ako magpatay mo gugman ni Dr. Renante? Kung magkita pa mo. May mo pagbutuo ka na ko, Roger. Wala lagi ko ideya nga ni asap sila din hima magasyon. Ito na hibaw pala kundaan. Dili may tabang musugot ko nga ani kita din hima magasyon. Kun Maura. Dili ko gusto mo paduol ka pa niya. Okay. Promise. Dili na ko muduol na Dr. Mauti ay nga mitando siyang magpaanak ni Renante. Kay in love na si Talia sa akong pana. Mamiyata din. Ngano pang wa ko man ni makita sa una. Ngano wa man ko makabantay nga mahal niya ni Talia ang akong pana. Dili naman tingali kinalang mo balhin pataglaing dapit. No. Kinala ipalayot ka ni Dr. Renante. Talia. Okay, sige. Bahala ka. Kung wa kay salik na ko, okay? Sige. Mamiya kita din eh. Talia, may tuo ko. Gusto ka na malimot ni Dr. Renante. Pero ako'y pagsalig sa kasing-kasing, Talia. Makita ko paghihapon sa iyong mga mata. Ang sobra ni mong gugman ni Dr. Renante. Busa, Mamalintag Beach. Mahal ni Talia si Renante. Maudi ay nga wa gid siya mo palibad na ako sa akong panghagyo niya. Nga mahimong inahan sa anak ni Renante. Dili na yung kwartang hinungdan ko nga nung misugot siya nga mamahimong inahan sa anak ni Renante. Tanga ko. Tanga gyud ay ko. Tanan akong plano palpak. Tanang gusto na akong mahitabo. Dili na mahitabo. Malas ko. Malas. O karon, patsunon ako. Mamatay na lang kung huwag yan makatagamta magtinood nga kalipay! Erika! Naunsa mo ka? Malas ko, Renante. Malas Erika, ko. may bakasyon ta anong magbanding dili ba? Unya karon? Mag-inungon ka na? Tungod kay malas ko, Renante. Malas ko. Bogo ko pagkaasawa. Erika, unsa ko nang imong gipanulti? Sa akong kahadlok nga mawa ka na ako. Mibuhat kong imposibleng butang. Mikamit kong tao nga mahimong inahan sa imong anak. Sa pagtuo nga mao kining makapatibuok sa to pamilya. Nga magmalipayan kita. Pero sa nahitabo, nalipay ba ko? Erika, may sakit ka. Ayaw pa dasi mong gibati karon. Makadaot na nimo. Mamatay na lang ko, Renante. Gusto lang na akong subayon kundi ko masayop. O karon na tugkadan ako. Nasayop ko tungod kay bugo ko. Bugo ko! Kay bisan may anak na ta, huwag yapon ko malipay tungod kay nasin ako ni Talia!
siya! Erika, Mao ka na ang tinuod. Nasana ko ni Talaya. Unta ako na lang mao siya. Erika, ayaw na siyang hisgot ni. Kinahanglang hisgutan ta siya tungod kay inahan siya sa imong anak. Pero akong sa akong nga nung nahitabo kini, di ba? Nahitabo na ang tanan, Erika. Kinahanglan atubang mo na to kung umaabot. Naibaw ka ba kung nga nung nasuya ko niya? Kung nga nung nasina ko niya? Tungod kay pobre siya, pero giyatagan siya sa Ginoo og lig-on nga lawas. Dili siya inutil. Dili sa man ako nga inutil na masakiton pa. Erika, kinahanglan malipay ka itong bakasyon. Sorry, love. Nagmahal lang ko sa Ginoo. Erika, no. Ayaw pagsulti, anak. Ayaw mahayi ang Ginoo. Huwag nga nung dili, ha? Nga nung dili, Rinante. Iya kong yatagan og nindot nga puro sa lawas. Pero dunot ang ilawom. Gihatagan ko niya kwarta pero dili na ko magamit aron bayran ko nga akong kamatayon. Di ba angay ko magmahay niya, anak? Erika, ang tanang nahitabo sa atong kinabuhi. Ato ng desisyon ug dili sa Ginoo. Gihatagan ta niya kagawasan nga mopadagan sa atong kinabuhi. Pero unsay gibuhat niya sa imong lawas, ha? Imong gipasagdan nga moabot sa grabing sakit. Tungod kay Tungod sa akong gugma nimo. Di ba? Unta, iuna nimo ang imong kaugalingon. Ug dili ang pagpangitag paagi nga makutan ko nimo. Nga malipay ko. Pero nahitabo na ang tanan. Magbasol man ta sa sayop na itong mga desisyon sa unang panahon. Ning ana ni Erika, nahitabo na. Ang atong buhaton karon, mao ang pag-atubang sa ugma. Usa na lang ka pangutana, love. O gusto ko nga anas kang mutubag ni inin ako. Unsa ba na? Unsa imong gibati? Sa dihang nasayod ka nga ikaw ang amahan sa anak ni Talaya. Ha? Tubag ako. Unsay gibati mo para kang Talaya? Erika, mahimo bang dili ta maghisgot niya? Inahan siya sa imong anak. Di man ta maghiskot niya. Pero nahibaw ko nga mahuna-hunaan kyud di mo si Talaya, love. Ayaw ka bala ka, Erika. Naningkamot ko nga dili makasa sa huna-huna. Maong likayan ko ang maghuna-huna ni Talia. Pero nangita ka niya. Unsay tuyo ni Talaya diyang nangita ka niya, love. Sa katapusan mong pagpangita kang Talaya. Erika, dili na importante nga kung nauna o gibati kang Talia. Importante na para na ako. Nagsakit-sakit lang kasi mudugan, Erika. Love, sultihi ko tinuod. O sige, bati mo alang niya. Kaluoy, Erika. Mauna. Naluoy ko ni Talia. Tungod kay nahibaw kong gisakitan siya nga. Ngawa niya si Bibi Renan. Okay. Naluoy ka lang. Oo, Erika. Manandili ka angay mga bubuhok at Talia. Kay, naluoy lang ko niya.
ug giisip ko siyang higala. Okay. Sige. Matuo ko ang imong gisulti. Kinahanglan mo tuo ka. Okay. Ako na tuhuan. Sige. Mag-celebrate na ta. Magbanding na ta. Sa dili pa ko mamatay. Sorry. Sorry, Erika. Pero ikaw ang nakaingon kung nga nung mibati ko ini kang taliya. Okay naman tingnan ng dapita. Layo-layo na sa beach nga ilagistahan ni Dr. Nante. Okay na ni Roger. Salamat nga misugot ka. Sorry. Sorry sa unsa. Sorry nga pala yung Dr. Nante ug sa inyong anak. Roger. Mahimo pagmuhangyo. Unsa ka na, Talia? Kalimtan na nato sila. Ha? Kung gusto ka nga magbalipayon ta sa unahan. Gusto ko nga dili na ta maghiskot nilang tanan. Gusto ko nga magsugod na ta sa pagpanday sa atong ugma, Roger. Gusto kong i-focus nimo ang tanan kong panahon ug una-una sa atong umaabot nga kasal. Sa atong ugma. Gusto ka. Karon ang panahon nga magplano tas atong kasal. Dinhi sa beach. O gusto ko nga... Gusto ko og simple lang nga kasal, Roger. Gino? Ma'am? Gino, hain sila lang. To, gina sa baybayon ni si Bibi Renan. To, sa baybayon. May isugo ko nimo. Unsa na, ma'am? Pangita ang cottage nila ni Talaya ug Roger. Unsa, ma'am? Ako yung pangitaon, ma'am Erika? O, Gino. Pangita og sulti sila nga kinahanglang magpalayo na sila dining dapita. Aron way samok. Linaw ang atong kinapuhi. Human magsulti nila, ana. Balik ako. Og report tayo na ako. Sige na, lakaw na, Chino. Oo, ma'am. Naunsa man to siya. Mura na suko, pero mura sa gwa. Pero yung mata, murag klaro kayo suko. Kalibog, di masakit to batasan, ay. Magdali ko, ay. Ako lang tumano na yung gisugo na ko. Gino? Gino, asa ka? Dok, ako ang kuhan kaning, adto ko sa, kuhan kanang, ipaadto mo mo, Erika, ang katis lang taliya, Dok. Di ka din, na di sila taon din ni Dok, nga sila. Niya. Sige, Gino. Tumana ang iyang gisugo. O pagkahuman, pahibaw ako sa resulta. Kinala magkapadayon ng sa unahan si Roger nga malinawon. Ug mahitabo lang ginikon. Kung kalimtan ko na sa hingpit si Dr. Anante. Ug ang among anak. Kinahanglang mamatay ang akong gugma ni Dr. Anante. Unsa? Niya sila si Talia o Roger din O ba? Sulogma ra pero mo'y nahitabo nga nagkakita ming upat. Unya, naunsa man ang iyong asawa? Ha? Dili na masabot ang iyang hunahuna pa. Usahay maayo. Usahay masuko.
resulta na kana sa iyang sakit. Wala ba gid ipaglaom nga mabuhi pa si Erika, Renante? Pagpataas na lang sa mga adlaw ang mahimo sa sakit na stage 4 cancer pa. Kinuko ko. Pero, dili ni gud siya magpa-opera pa. Dili siya gusto nga kuhaan og mga parts ang iyang lawas. Iyan ang lawas. Iyan ang kinabuhi. Busa, siya lang ang makadesisyon ni Ama Renante. Dok! Pa, Dok! din ikaw na ha. At doon ako si Gino. Unsa naman ang imong lakaw, Gino? Natuman nimo ang gisugo ni Erika. Yes, Dok. Good news o bad news. Sige, unaha ang bad news. Bitaw no. Pero may tingali unahon na kong good news, Dok. Unaha ang bad news. Kuan, wala din ni sa beach sila sa Talia o sa Rigod, Dok. Namiya gyud sila. Oo. Oo nya. Unsa man ang good news, Gino? Naibawar sa kong hain sila balhin nga beach, Dok. Unsa? Oy, ikaw gyud akong giuna. Uhay sa Amerika. Ikaw man, sweldo na ko. Sige, sugo pero kay sweldo. Sige. Report na ni Erika. Okay, Dok. Ayaw na, Gino. Sama, Dok. Pagkutang kape. Ayaw. Ayaw lang sultihi si Erika sa dapit nga gibalhinan nila ni Roger talaga. Okay, Dok. Okay. Unsa, Dok? Ang isulti mo, maura nga wa na sila sa cottage. E dili na ko gusto nga awayo ni Erika si Talia. Unsa? Wa na day sila din si Talea. Ma'am. May balhin sila laing beach, Gino? Yes, ma'am. Og wa ko mahibaw ka sa sila, ma'am. Basta, awa na sila din Okay, sige, salamat. Nagpasalamat ka na ako, ma'am. Ikaw ba itong ako nabati? Lakaw na, Gino. Biyain ako din eh. Og ingna sila lang nga ako'y mubantay ni Baby Renan. Humanyag ligo karon. Saba ka di Gino eh. Niya di sila sa Talia din eh. Lagi lang, stang hasulan, magsiyuna Meron niya masadan sila. Unsa ilang gisandan sa Amerika si Dr. Nante? Ay, nagsaba ha. Pero nakabati mo ko nga kaslunon sila si Talia o si Roger. Mao ba? Mao yun. Ay, ano yung paglaong taong Talia. Uy, hala, uy, lakaw na, uy. Yung manam na nagkaligos, bibira na yato na pabrika. Unsa pa ka buhaton. Agdi na magkita si Dr. Nante si Talia. Roger? Um, Di naman na tao nga gusto kong imbitahon sa atong kasal. Uy, mo ba? Ni ani gid eh? Gamay ra man lagi ni. Okay na. Kay gusto ko nga adto ta sa among bukid magpakasal. Para dili na mo biyahe sila si lolo ug lola pa. Ikaw ang magbuo Talia. Mora din ni ang atong bisita? Ang ako lang ng mga kaila. O ikaw, pagsuot na lang sa pag-imo diha. Tod. Dawata kini Talia. Engagement ring? Sorry kung nauwahin ni. Will you really marry me, Talia? Yes. Yes, Roger. Magpakasal ko nimo. Salamat, Talia. Huwag ka na may boss. Gibati kong kalipay karon nga magpakasal ka na gud ako. Manghinaot lang ko nga kalipay na ang magpaabot na to sa unahan, Roger. Yes, Talia. Manikamot ko. Ikahatag ko na mo tanang kalipay. Gawas lang kang Dr. Nante. Mahay mo ba, Roger? Dili na lang ta maghisgot kang Dr. Hernante. Dili ta makapadayon sa unahan kung magsige pataghisgot niya. Gusto na ko makalimot nila sa hingpit. Mao nga. Mahay mo pa. Dili na nato sila hisgutan. Sorry, Talia. Sorry. Sige.
Di na tabagisgot pa nila. Atong i-focus ang atong huna-huna sa atong umaabot ng kasal, Roger. Oo, Talia. Mao ni itong hunaon-naon karon ha. Ang ato na lang kasal. Giawag karon sa office sa Tinud-an na ba kasi gipakitang kaayo ni Erika kang pipirinan? Huwag siya magpadasi ang gibatang sakit. Malipayo ng duha, Renante. Papa, Kung wa pa lang untay sakit si Erika, makaingon kita. Nawa na kay problema, Renante. gusto ka pa. Malipayo na unta ko kung dili pa tinagalan ang kinabuhi ni Erika. Nan, unsay plano mo karon? Kinala makumbinser ko si Erika nga magpa-opera pa. Kana, wala angay di mo buhaton, Renante. May lain ka bang problema? Pa, naluoy ko ni Talia. Unsa? Mangutan ako ni mo pa. Unsa man kana? Dako bang sa kung makiksulti ko kang Talia? O ganun makisulti ka man sa niya. Unsa may pakisultihan nimo? Ambot ba? Ambot pa. Pero hangtod karon. Ingon sa dili pa ko makatuo nga ako ang amahan ni Pepe Renan. Ug dili ko makatuo nga ibaligya ni Talia ang iyang dungog ko. Renante, paminaw. Kung unsay gusto mo buhaton na makahatag og kalinaw nimo, okay, buhatan. Ginoo, tabangi kong malimtan ko sa hingpit si Dr. Renante. Kinalang ma-focus ko ang ako na kang Roger. Buutan kayo siya. O gusto siya. Siya lang ang makatapang nako. Aron malimtan ko si Dr. Renante. Basta, ma-focus ko sa among kasal. Hello? Lo? Lo, si Talia ni. Oy, Talia! Hain ka magkaroon! Kinausya ka magbataan ka! Anong kalit ka magdawa, oy! Taas na kang istorya, Lo. Nanawag ko ni mo karon kay magminyo na ko, Lo. Siya, magbinyo ka na, Talia! Mao ka na, Lo. Minyuunan ako. Roger ang pangalan sa akong pamanunon. Ay, salamat kayo ang buko, ha? Ay, pastilahan, malipay ko ng imong duda. Kung may baon ka, mapauli ka na. Ay, sige, pauli na. Kung ganyan ang imong pamanunon. Okay, sige, Lo. Og salamat. Ipangmusta lang unya ko kang lola. Oo, apo ko. Magkaabot. Bye-bye, Lo. Babay, apo ko. Kinalang mabisi ko. Ay, tuod. Ampunan ako. Kinalang nga amo na ning madesisyonan ni Roger. Talia?
Tanawa. Tanawa ni magasin nga akong nakitaan. Dagang buda din ang imong kapilian. Uy! Kakugihan ko di mo nangitain eh. Gusto ko makumplito ng atong preparasyon. Paminaw ko, ang ngayon kay kinay mong buda. Mao ba? Baby ka na ba? Matanawa ko. Okay ni. Kini oh. Ganahan ko ni para nimo. Kay medyo konserbatibo siya style. Oh, okay. Okay sa siya. Pero mas ganahan ko rin sa okay ni ba? Kining dunay bugton. Sige, sige. Sige, mao na ito ipakita sa mutahe sa imong buda. Gusto kong ikaw labing gwapa anang adawa. Salamat, Roger. Dali, maligo na ta. Una lang dito. Muapas lang unya ko nimo. Sige, sige ha. Apas sa dagat ha. O lagi. Sige. Butan kayo si Roger. Ugwa na ko'y angay pang pangitaon sa kalalaki. Naanak ka niya ang tanan. Ginoo. Makatulang unta ko sa pagmahal ni Roger. Please. Maluwa ikaw. Papasa na sa kong kasing-kasing si Dr. Renate. Nagduka naman din na si Bibi Renan. Ado lang mo sa kwarto katog, Erika. Muhilak siya kung isod. Unya, huwag kapuya nga misabak niya. Wa man. Kanindot tayo sa kinabuhi kon. Kompleto ang pamilya no, Renante. Ha? Kung wa palang unta ko'y sakit. Kung ako palang yun untang anak si Baby Renan. Kanindot unta sa kinabuhi. Erika, mahimo mo hangyo. Unsa ka na? Mahimo bag dili ka mo surrender. Mahimo bag magpa-opera ka? O magpakimo? No. Pero Erika, gusto ka pang malipay, di ba? Love, mamatay na ko. Wani kaayuhan ang akong sakit. Busa dili na lang ko magsakit-sakit sa akong lawas. Uy, natog naman dahil si Baby Renan. Abe, ako na siyang dadun sa hasot sa kwarto. No. Ako na. Okay. Huwag sunod na lang unya na mo sa kwarto. Kundo kaon ka na. Sige. Gusto si Erika. Kanindot unta sa kinabuhi ko. Kunwa pa siya sakit na kanser. Kahayag sa buwan. Sa'yo nakatawag si Roger. Ikapoy siya sa among pagpangaliwag dagat. Gamay na lang ang tao din sa restaurant. Talia? Dr. Renate, ikaw na. Like the stars in the night that I love to. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang Binilanggo. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Dalit ka nato sa RMN Drama. So this love I've Huwag padayon ta ka listeners, no? Morto ang sumpay sa,
Mo tong part 11. Part 11, 12 eh. 12 man na. Limot na kala sa part 12. Ari na tas comment no, continue tas comment nga naputol no. Si Annabel Lamban, salamat sa kanunay idol sa pag-upload. God bless. Salamat po Annabel Lamban. Sunod si Jidan. Salamat sa part 11 idol John. God kaapil pud kog hila ko eh. Usahay makadagig madagig ka sa drama no para sa kuan ba. Labi nag kanang hilak-hilak na drama. Hilak sila po kalabi na mga lintin dramas bitaw. Makahilak ana kanang lintin dramas. Sunod si Romana Bitwala, thanks admin sa pag-upload sa payan Romana Bitwala. Salamat po sa pagpaminaw. Og si Carmina Indaw, salamat idol na ang part 11. Salamat po kayo salamat po kayo Carmina Indaw no. Og part 12 ta karon no. Salamat kayo. Pero kaning comment niya sa part 11 no. Si Jenisa Hostol kanindot sa drama sir dyan makalingaw. Salamat sir. Always kapamati from Saudi Arabia. God bless po. Salamat kayo. Jenisa Hostol sa Saudi Arabia. No? Salamat sa makanunay pagpaminaw. Og si Dindin Ocarol, salamat sir sa pag-upload listening from Qatar. Salamat kay Dindin Ocarol no? Sa pagpaminaw des Qatar. Si Anto Manda, salamat sa part 11 with Tulo Ka Heart. Salamat kay Anto Manda no? Sa pagpaminaw. Saan po Peter? Si Janet Bangkong, kumusta brother Jan? Thank you sa pag-upload. Salamat po kayo sa pagpaminaw Janet Bangkong. Si Roslyn Maturan, salamat kayo sa update sir. God bless you. Salamat po kayo. Roslyn Maturan with heart ang iyong comment. Ayo, sunod mabasa ko din na nakapilo ni mga emoji o mga sticker kay nay nag-suggest. Nay nag-suggest ang naging nga di lang ko napilo na hindi mo taas og taman ba ang kanang istorya no. Pasensya ka no kanang ako nang gusto nga makuan sa ninyo ba inyong comment no. Mabati ba niyo? O matilok tanan hasta emoji, sticker, ma-appeal yung nag-mention ba no? Appeal na ko yung istorya no. Di na lang ako apilon kay namin yung suggest no nga di lang ko na-apilon ba. Si Regine Ababun, idol mairi ang part 12 can't wait na. Muna na yung part 12 ba? Pasensya kay Regine Ababun, midugay na kasumpay no. Happy for this. O si Juniper Patulumban, makailak sa kuane oy. Salamat sa part 11 kuya Jan, mo sa payan Juniper Patulumban. Si Lerma Suzuki, may gabi sir Jan. Salamat kanunay nimo. Mo sa payan Lerma Suzuki. O salamat sa imong kanunay sa pagpaminaw. Si Niminda Pacquiao, salamat kay Busing kay Nanay Sumpay dayon. Salamat po Niminda Pacquiao sa imong kanunay pagpaminaw. Si John Bert Bagyo sa mundong legit na yung flashlight kay naa ko ana layo ay wabtan ang siga abot yun sa iyang gugma hihihi. Mao gyud tinawag yun na John Bert Bagyo sa mundong legit yung puso kay siga ba layo abtan no. Kanang kuan kay focus kay siga ba labi nag imong i-telescopic. Layo kay abtan ang siga gyud. Nya baka naman no nakalimot yung kutag da. Ininilay kong itag, kay mo may nakita, no? Nakalimot kong tag ka listeners da. Usay ba kay kining magtagtag, gunyawa, makita sa video kay dili kanang i-approve, i-remove, ano? So, kini na lang ako i-tag, no? Nakaka-listeners, kinimbuya app. Salamat kayo, John Bert Bagyo sa mundo, nakalimutan ako sa pagtag da. Sige lang, kung ang po yung palit. Buhon, masag ni mo palit no? Itong tag na to, no? Nakatong no? Nilo Senyor Lau, kanindot sa drama, kinsa kahay makaangkon sa gugman Italia, no? Salamat kay Nilo Senyor Lau. Si Rosie Vicen, part 12 bus, nindot na kayo, ha? Si Jocelyn Infante, Jan, salamat sa sumpay ayaw, dito undang, ha? Salamat po Jocelyn Infante, no? Sa kanunay pagpaminaw. O si Gimme Pellegrino, thanks downloading. Salamat kay Gimme Pellegrino. O Gamiel din yan. Gamiel Pellegrino. Salamat yan. No? O si Miss Lynn Sapiula. Thanks. May sabayan Miss Lynn Sapiula. Salamat kayo. Si Rose Antomambian. Upload more Sir Jan. Kanindot na dyan aning drama ha. Salamat. Salamat tawon Sir Jan. More upload pag grabe. Ganahan na ka. Ganahan na gid ko nimo kay murag paspas na imong pag-upload. Love you na. Love na jud. Salamat yan no.
Salamat kay Rose ang tumambin sa kanang pagpaminaw no nya lagi salamat nindot na jud siya oy na-excite na pud ako this kay ganahan ko maminaw sir dyan. Thank you so much sumpay pagdamo para lablab na jud tikaw mo. Katawam taning Rose ang tumambin. Salamat kay Rose ang tumambin no sa imong kanunay pagpaminaw aning drama ha. Makalingaw ning drama ha nga trailing no. O di din makalingaw kay nawa naman tong gara-gara ni Goliath no. Kuha na siya kanang murag trailing na. No? Doon na si Goliath ang drama no mo gadag dingaw ta. Tag nawawa yang role da. So nagambay ang role ni sa komedyante ano si Goliath. Nya si Janet Bangkong brother Jan nindot na paminawon ang habo-habo na drama. Mao gyud. Antumanda part 12 please. Salamat ya Antumanda. Nya si John Bert Bagi Sumundong ang uban nasudlan og dawtang espiritu ang politiko nasudlan og espiritu sa buhaya kay hangol man hihi. Mao gyud. Posible yun. Kay kining kahakog ma'am na may demonyo na no? Posible ni mga politiko kay na nahigugma mo sa bandi so posible na demonyo na nga si Mamon no Mamon na demonyo sa kakog si Mamon no nya ako posibilidad mga kalisteners no salamat John Bert Pagi Sumundong no sa mga angay yun na sila ikuan deliverance kana mga ipa-deliverance ng Father Darwin kay posible yun kay anong mahigugma mag pangurakot nga sa man no na kalisteners no? Christine Ann Lauron murag sign of love ni na duha kamot no ako na lang pasabot kay kuan man may mawasang word no salamat kayo Christine Ann Lauron love yun no comment salamat nya sunod si isa man si mga sticker kaya po no mga heart nag-comment sa Balabal driver ka lang no si Anaclita Lermin sunod si Jordan Sibilia wala part 12 ang gugmang binilanggo wala part 12 no mauna ni no sunod si nabasa na din ako tanan okay mayo nabasa na tanan wala na mauna to kay para di kay tangtong taas nabita kay mubo ra deron no naanam nagbasa na ko mo na mubo ra so mao to mga ka-listeners no ya kamot tapos ko ma-edit ang sumpay no panikamutan yun na ba ni mahuman kay kuan bala mangita na buglain na yung drama niya si pagkaroon kalingaw sa kugtuon sa kung nawi itunaan yung mga bagong kuan ba niya kasi ni Paul mausab niya dito sa usa ka channel no kasi mausab ako ang content ito pohon basin lang no kaya paman ako na padyo ko nakamao kayo ba posible pa nga dili madayon ang plano kay medyo lisod trabahon katong style ni kuan kini pina-style ni kaalaman maglisod lisod kayo trabahon mao siguro ni undang siya tong style niya sa una ba kanang bitang murag mag-narrate or storytelling bitang murag yun na bitaw kanang lisod kayo siya trabahon kay magsige kag research ba para imong i-compile na diyan pwede siya kang magngita o jud kag daghang kay impormasyon di basta-basta nga trabaho so gusto na ko suwayan kay murag challenge man gud mga ka-listeners no lisod siya pero murag gusto na kong suwayan ba kay kuan murag na challenge pud ba nga trabaho nangitag problema mga ka-listeners nangitag problema ba ug di makaya di good testing lang no testingan lang ba mo salar ba ug di mo dayon ako lang testingan mga ka-listeners ngay basin daig ka ng makamaura ko madugay ba no
Di ka mauro madugay ba sa akong plano ba nga para sa iya. Hindot mo ni nga na kay ikaw gid mismo ang kuan ba kanang original ba, no? Original juga ba kay ikaw ga imo sa imong trabaho. Wa na ilugay kay original mo ka ug naay mo kuha. I-copyright. Kung naay mo kuha sa imong trabaho, imo i-copyright kay imo original naman nimo. Ikaw na may gahimo, no? Ikaw na gahimo sa kuan sa imong content, no? Pwede na ka mo sang-at og copyright sa imong ani nga drama di man may right ani kay ang tagiyas drama kay DWHP man mura nga di ta kabadlong sa uban ron nga nagkaparehaay na kanang pan pero ang YouTube mohukom na kay na may reuse content, no? Kinsa nakauna gito original nga nakauna katong original siya kay siya una nakauna nag-upload niya siya po nagtrabaho sa iyang gi-upload ang reuse content ana kana jung nanguha ra ba kanang humandaan manguha siya og kanang audio nga gikan sa lain channel o kana klaro gyud na detect na siya sa mga AI ron nga mao naglihok sa YouTube, no? Maditik na mga listeners mo na nagkalahi sa kuan sa karon ba kay dali na kayo i-scan na nila detect dayon jud kay high tech naman kayo mo naman naglihok ng mga AI so dali ra kay ma-detect kung disagi ka na imuhang gi-upload panitan ang audio gikan sa channel ni kuan imo nang i-edit i-upload sa imuha may bawaan na disagi ka muna nga matingan na lang ka kay bisag gi-utro nimo gihilisan nimo kanang para ng video gilisan mo video kuno hay pero maurang audio matingan ka kan may content yung di man ma-approve ba yan matingan ka na kay detect naman sa YouTube yan no nya di po ka ngay siguro matingan pod kay nangupyar mo po ka no so kung say hukom sa YouTube di na ka matingan kay bisag imuha ang video ang audio kay di man imuha ma-detect man mo na siya ka listeners no nga kadto nakasubay sa reuse content mingon sila nga sakto na akong gisulti tinuod gyud kaya nakasubay man sila pero wa pa kasubay mingon ka di kong tuwa na suway lang daghan man nakasubay nga na suspended di na ang problema na kay di na kabalik ang uban kay daghan mag violation ba kay analiging ang hilabot sa trabaho sa uban nga na so dili man siya maayo mga listeners no nya lipay ron kay ang ga-control sa YouTube AI na masakpa na dayon kung kinsa tong manguha no? Mga listeners muna na kanindot sa YouTube ron kay dali ra ma-detect ba kinsa tong nanguha ba sa imong trabaho muna no ako ay gusto mo rin isulti mga listeners nya mo to di na ako palabiyag istorya kay mag-edit pa ko sa ubang drama no mga. Thank you so much for watching or for listening. Ampi mo kuno mga listeners. God bless us all.